Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Encuentro di Amor. Tuwa naman si Cookie. Paaboto na to unsay resulta sa iyang pag-adto. Og magpaabot lang ta sa resulta, tay. Di na pwede rin na. Kinahanglan nga masitol gini sila bing dali. Bebe, manawag kong kuring. Ay ngano naman sad, tay. Uy, tuwa naman si Cookie. Basta kay manawag ko niya. Ayaw ko pugni, Lina. Ako pugni, ha? Ayaw ko Wa pugni. taman kong kapogni, tay. Wa pagod? Nangutana ra ko nganong manawag ka pa man. Tuwa naman gitos Cookie. Paaboto na lang nato ang resulta sa iyang pagpakigsulti nila. Pero wa ko mo ingon nga ayaw panawag. Mura maghapon kag nipugo nga na. Mora, pero wa giti kapogni. Pero... noon, sila yung bahin, sakto ka. Huwaton lang to na to ang resulta sa paad ko. Mayong gabi, Lula. Nahinomdom ka pa dahi ning dapita da? Lula? Oy, Cookie. Dali, dayon. So, dali. Nay, ayaw alihing pultahan. Thank you, Tito. Lingkod, Cookie. Lingkod. Sandra, das Cookie. Ako unay makigsulti ng tawhana. Nay, pasagdan tong magsulti sila. Sandra! Okay naman sa Tito nga. Magsulti una ko ninyo ni Lula. Pes, unsay imong gibuhat? Unsay imong gibuhat sa akong apo? Nay, kalma lang god. Mag-istorya rata. Okay ra, Tito. Kasabot akong Lula. Pues, tubaga ang akong pangutana. Cookie? Uy, hala, naalagi ka? Ay! Hi. Ops, nganong kiss-kiss naman na ha? Ngano? Ay, sorry, Lula. Api naman sa akong gikisan. Tanawa ra, Nay. Walay kay angay ikasuko. Paminaw na ko, doon na lang yun ni wa masabde. La, hindi ba niingon naman ko ninyo nga pasagdi lang mi? Muriak mong godayon mo. Oo, ako'y labot, ha? Si Lulu, sukusan kayo na ako. Pues, aron dili mi masuko. Pasabta migtarong. Kung doon na mi wa masabte, klarohan ninyo. Unsa? Si Moira radi ay ang hinungdan sa tanan. La, dili si Moira. Nahitabo lang nga ang pagbuwag ni Moira og si Hambana, mo'y nakatrigger sa emotion ni Tita Liana. Nilook up siya sa ilang relasyon para doon na siya'y matanaw nga ideal. Murabag, mauto yung gikuptan para dili totally mawa ang yung pagsalig sa mga lalaki. Pero subo lang kay na-disappointed raman gihapon siya. Mao gyud na hitabo, Lula. Mao nga ako sad wag ko kasagang sa ang kagalingong emosyon. Naigo dayon ko. Nga naadlok na ko nga tingali unya ako na say makasa in the future. Og mao nga de-decide ko lang nga tagaan siya space. Para basad nga matagaan niya time iyang kaugalingon. Unsa man ka diya, Jong? Wa man kay tingog-tingog, Jong. Guilty lang ko, Nay. Kaya usama ko sa nagkatampo nganong naingon anak si Lina. Sige. Absuelto ka na ko, ke. Looy asad ni mo ay. Salamat, Lula. Pero naibaw ka, ang angay ni mong buhaton, mag-ampo kag hugot sa Ginoo. La, ang bana ni Moira kay relihiyoso sad baya.
Dili ang pagkareliyoso mo isukdanan sa imong relasyon ngadto sa Ginoo oy. Kay pwede baya kang reliyoso lang tanahon. Pwede sad nga mo claim kas tibuok kalibutan nga reliyoso kay ka. Pero ang Ginoo ray tinuod nga nasayod kung unsa ka. Og mao ni atong tan-awon kung unsay atong relasyon sa Ginoo. Dili na igo ang kanunay nga pagsimba. Kay bisag 24/7 ka pang mosimba og halos malibot nimo ang tanang simbahan sa tibuok kalibutan. Og wa kay palta sa pagtambong sa mga dagkong fiesta og ubang kalihukan sa simbahan. Wa naibili ang tanan kung sukwahi ang imong binuhatan. Og kanang binuhatan, dili lang na sa buhat nga makita. Apil na ang naara sa atong huna-huna. Bitaw, sakto ka Ang na. importante nga matagbutang nga atong buhaton o matagbutang nga masud sa atong huna-huna. Ato giday ng pangutan-on ang atong kaugalingon. Malipay ka ha ang Ginoo ine. Makauyon ka ha ang Ginoo ine. Kay kung kita ray nalipay o kita ra say nakauyon, di ba ang mga tao ray nakauyon? Wa gyud na. Wa gyud nay nada tanan. Kinahanglan nga Ginoo gyud ang makauyon. Ginoo gyud malipay. Kay siya ingon, dili gyud ta masaag. Kay kung malipay siya sa atong gibuhat o sa atong gihuna-huna, iyatang buligan, oy. Iyatang giyahan o iyatang panalanginan. Black and white ragyod na ang Ginoo. Maayo og dautan ragyod na. So, kanang moingon ta nga mosabot ra ang Ginoo ine, daray ato ragyod na oy. Ato ragyod na giululuhan ang atong kaugalingon ana. Pero, Saman. kana di ang mamakak ta, kay di ta gusto sakitan ang usa ka tawo. Sayop gihapon na, Jong. Kay bisag maayo ang imong katuyuan, sayop man gyud ang mamakak. Gidili man as Ginoo. Mabitaw nga pwede yung lesora nga magbinutan. Labi pag magpatuot ang butan na ta, pero nagtuo ra di ay ta. Pero, kini akong problema ron, Lula. Mo gani, nga ihangad nas Ginoong tanan. Pangayo sa iyang panalangin. Pangayo og lamdag niya. Kanya hayra, nga perming masukamod ang tao, kay mubuhat man gyud ta sigon sa atong pagtuo sa atong kaugalingon. Dili ta mo konsulta sa Ginoo. Sama sa nahitabo ron nimo. Naapektuhan kas gisulti ni mama nimo. Imbes imo nang ihangad si Ginoo, imo hinuong gi-question ang imong pagkatao. Imong gihukman ang imong kaugalingon. Imong gidudahan ang imong kaugalingon. Onya karon sa resulta, na-depressed ka. Og naangin ang inyong relasyon ni Sandra. Pero nay, ganap laging daghang masagkag mga nahimong sayop nga desisyon. Naibaw ka man diya ng mga butanga. Ganong di malagi ka perpekto. Oo, nangutana ra ko nay, ha? Padukol ka, Jong. Oh, Mao man gani nga gisultihan ta mo ini kay maone ang akong nakita base sa akong mga kasinatian. Wasad mo kasabot unsay kasinatian? Experience. La, ayaw lang good ka, hype. Nakakuha namin sa imong buot ipasabot. Kining imong aman ay murag wa gid kasabot. kasabot manggugunay. Gisungog ra ganit ti ka. Pues wrong timing ng imong panangag. Sorry. Koke. Unsa naman ka? Nalamdagan ka na. Koke. O Lula. Og salamat kayo. Ganyo kayong salamat. Wa yung nagmahay nga may ari ko karon. Wa gud. Umanag kog pabuok sa misa nay. Muhapit lang kong simba kay ni ano magyug ko. Okay, sige.
Bye! Imo na lang ng sukli, Dong. Oh, si Lina. Ay, salamat. Nakainom gud ko. Maayo gani kay may namaligya ng tubig. Nen, Oh, gikan kong nagpabuhok og misa, isugo kong nanay. ah. Sige ha. Musimba pa ko. Musimbam sab ko. Dunga na lang ta. Diyos ko. Mangutan na lang ko ha. Anong doon naman yung mga ingon-ining mga hitabo? Daghan mo utang simbahan. Pero nagkita kami din eh. Sa miyaging mga adlawsan, nagkakita sa bisag grocery. Usa magi ipasabot ining tanan, Lord? Or wa ra ba ni ipasabot og ni overthink lang ko? Mao ka, Lord? Ni overthink lang yung ka ko o gusto na kong hatagan og kahulugan ni mga hitabua bisag wa. Mao ka? Naapagitingali may mga unfinished business. Nga wa na mo maatiman, Lord. Mga butang nga walang na mo tagaik pagtagad. Pero ang hirasabdi ay nga tukion. Ay, giyahi ko, Lord. Lamdaki ko pinaagi sa imong balaan nga espiritu. Nga makita na ko ang unsa pay kuwang. Nga makita na ko ang unsay angay pang tagaan ug pagtagad. Lamdaki ko. Pauli na ka, diretso. Ihatod lang di ka, naamang yung sakyanan. Pwede mag-istorya una ta? Ha? Diha lang ta sa park, oh. Landong raman diha. Sige. Nakabantay ka sab tingali. Nga dili gid tuyoon nga magkita ta. Mag-grocery, mamall, og masimbahan sama karon. O gamay raman sa gining syudad. Di man tingali kahibod nga. Magkita-kita na ta. May lain kong nakita, Jong. Oh. Tingali. May mga issue pa ta nga wa masettle. Ha? Unsay tan-aw nimo? O, abi man ako og maon to tanan nimong gisulti na ako atong last nga nagkasulti. Wa na to. Okay na to. Settled na to. Mauna gid to. Imo na magyugha kong napasaylo. Usa pa maghahilain na tong isyo. Ang tinuod, dili 100% ang akong pagpasaylo nimo. Ha? Ang akong utok, sigig ingon nga napasaylo na tika 100%. Pero suod sa akong kasing-kasing, doon na pagigamay nga kuwang. O sa ibote mong ipasabot, Lin. Imo na magyug kong giprangkahan nga wan ako'y angayng lauman nimo bisan gamay. Mao nga kung usa pa may nabilin nga mga isyo, ato na nagtingaling kalimtan ang tanan, Lina. Kalimtan? Kalimtan ang tanan? Oh. Dili ingon anak ka sayon, Jong. Dili ingon anak ka sayon nga kalimtan ang tanan. O sa may angay na kong buhaton, aron imo kong mapasaylo. Sultihi ko, o sa angay kong buhaton, Lina. Mangutana ka? Oh, aron imo na kong mapasaylo. Sultihi dayon ko, o sa angay na kong buhaton, kay ura mismo ako ni buhaton. Bayri ang tanan nimong utang nako. Basin mapasaylo na tika. Utang? Ang tinuod, karon lang gid nasod sa akong huna-huna, Jong. Ako naman unta ning gibaliwa.
Pero ganina sud sa misa. Nangayo kog lamdag sa Ginoo. Kay gikapoy na sad ko nga maghambin gihapon og kapungot nimo. Nga unta nagkaistorya naman ta. Nasettle naman. Giprangkahan naman ti ka. Pero nganong may nagpabilin pa man yung kapungot? Maunay akong gipangayuan og lamdag, Jong. Og mauto. Nikalit lang pagtunga sa akong hunahuna ang imong mga utang kaniadto nga gilubong na lang sa kalimot. Wa na ba gitunta to na ko hunahuna, ah? Pero maumay nito nga ganina samtang nangayo kog lamdag. Mao nga singlo na lang gyud ka. Basin pa. Basin pag mao na lang gyud ni kuwang ug mahatag na gyud ako nimo ang 100% nga pasaylo. Bayre ko sa imong mga utang kaniadto. Pila di ay tanan na kong utang, Lin. O sa man ang mga utang, ah. Nalimot na magyug ko. Unsa day na, Lin? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!